Pinangga, pasag ding tagikon ko kining lusok sa mga pulong. Pamasin matibhangan gimunhab nga nagliming ning dughan. Nga nihiagom sa pamintas kukos sa mga kasakit. Kasakit nga halos nga di na maantos sa kanunay nangut-ngut ning balatian. Oo, ngano ba? Nga imo pa man akong gipalaom. Ngano ba? Nga ako gipatuo nga wa ka nagluib kanako. Apan, oo, nagluib ka gayo di ay. Nagantos intawon ako nagpatulo sa akong mga luha. Daw sa mabuang ako magnauna sa atong kagahapon. Oo, kung mabuang man ako. Ayaw isipa nga ikaw ang hinungdan ning tanan. Kundili, isipa malipay maingon ako hunini. Oo, bathala, kuhaan na lang kining alaot nga nahiagom sa kapakyasan. Gutluak kining kinabuhi, iga sa imo ning dughan, aron matigway na ug mapagngan ako sa kaugmaon, mapagngan ako sa kahayag. Naglaom ako nga matinud-anon ka sa imong mga saad. Apan nasayran ko na may lain kang binuhat nga giuban-uban gani. Ako pa man gani mong nakitan naguban-uban. Oo. Ngano bang naitabo pa man kinikan ako? Ang binuhat nga akong gituan nagamping sa among gugma. Nagluib day ka kanako. Oo. Wa na akong mga damgo. Naisama na lang ako sa dahong larag na nahitagak sa yuta. Maloibon ka.